Hi guys, welcome back again sa aming YouTube channel. Hello everyone, happy Saturday. Then akong tingog karon kay Hinay, then medyo ano pa akong tingog ganang rahat kay gihilantan ko, nag-start na siya yes Huwebes, then Huwebes sa udto ay mga alas 2 man tingali to. Kuan gipanog na ko ato mga alas 2 sa Thursday, lain ka ang paminaw, harahat akong tutunlan, din akong sipon, sakit kayo akong direa, din akong tagiliran sa left side, so sakit kaayo. Nya, kuan, pagka hapon, niya to ko kuan, palingki kay, syempre, di ko pwede dilim at palingki kay way sudanon. Kaya ako lang gidala-dala akong pamati ato kay nakaya-kaya pa man to na ako. Kaya pa man kog barog ato ko lingke din nagluto pa ko ang pagkahapon mga alas 6 while nagluto ko grabe na jud kadyo ang paminaw naglugos na jud ko og kuan naglugos na ko og barog kay sakit kaadyo akong mga tiil ako kasabot sa akong likod ang tagiliran akong uwa then ano akong gitiwas og luto din nagkaon ko din ang higda ko. Nung pag-abot ni Nonoy, idyo kong gihilot, idyo kong gipunas-punasan og towel nga naisuka. Kaya murag anak man ko, murag makuha na akong hilanat basta. Idyo kong trapuhan nung ngingana. Then, murag ni ubos-ubos akong init. Matong naka tagpilaw ko pag human ni og punas-punas. Then, kuan, pagka Friday, kahapon sa buntag, medyo okay na, nakabarog na ko, then nakalihok-lihok naman ko nang hinlo-hinlo gamay, dire silid-silid, then gipaningot man ko ato pagkabuntag, abi ko okay na, dire-diretso na ako pag ayo pagka alas 3 gahapon, ning sugod na pud siya og lain kaadyo akong paminaw, gipanugnon, gitakliga na sa balik, then pero pagka alas 2 ato sa break time nun ako siyang gichatan nga murag ning balik jud paminaw na ako dili okay ningon siya nga dili siya maoti then ako siyang gipapalit og kanang utano nga kanang gusto ko mahigop og sabaw nga nilaw-oy matong pag-abot niya nagluto siya then pakaon ko niya then gihilit og balik and then mga gabi mga alas 7 dyan na pag kong gipunas-punas sa putro og towel nga nay tubig nga nay suka kay init kadyo akong lawas jud diya naglugos ko kuan kay sakit kadyo akong tutunlan og akong sipon naglugos ko niya mga gabi kuan jud kanang naglusod ko og tulog kanang higda ko niya naglisod ko ginhawa kay akong sipon murag taglugos ko ginhawa sa akong ilong kay barado then kanang na wadyo ko'y tulog sige kog barog-barog sige og ihi o kasabot sa akong gibati jud perting init kadyo sa akong lawas akong sud sa akong lawas o kasabot sa akong gibati then kanang wala na ako pukawas sinunoy guys kay naluoy ko kay syempre gikapoy po siya gikan siya sa work then ako lang jud giagwanta akong lawas kanang na kaya lang na ako then sige kog barog kay sige kog kanang na ihi o kasabot jud sa akong gibati guys then kanang na kanang pasensya na mo kung akong tingog karon ka perting ninaya then kay lain pa kadyo pa akong lawas then I hope nga unja kanang ma-okay na ko then kay moadto mi og kanang merkado managkot mi kay tus basin sa regla kay atong pag birthday na ko wala ko kaadto dito ra ko sa Mactan Shrine katong permina mo ang kanang simbahan dito ra ko na nagkot then pero gani nang buntag kanang ang laba minunoy kay naluoy po ko kung sa jari akong palabhon kay nagandaghan pud siya ubay-ubay pud among galabhonon then ako lang siyang gitabangan para dali pud mahuman din. I hope nga tuloy-tuloy na akong pag-ayo okay na unta ko nyang hapon unta dili na mabalik akong takig unyang hapon guys unja sinunay wala diri wala slide duty karong Sabado kay swap nila for tomorrow Sunday may na slide duty kanang wala siya diri kay ni palit siya suka sa iyang kaubanan wala na ko muuban kay gusto na akong magpahuway sa kay unja og
kanang akong paminaw murag diretso na akong okay sa akong lawas, akong pamati. Udadyon mi adto og bahin sa regla managkot mi. So, anira ko taman guys for today's video. So, sa wala pa nag-subscribe, subscribe o i-click ang notification bell para ma-update mo guys kung nakoy bagong upload nga video. So, anira ko taman everyone. Bye, God bless.